Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ayaw ilak ang imong pultahan sa kwarto niya. Nga naman, sir. Aron dili lisod nga sudlon. Lakaw na kamo. Sud na kamo sa inyong lawak. Ginoo ko. Clover? Ngano nagkurog ka nga mikupot sa kumbukton? Ha? Ngano? Piolo. Ngano? Ay problema ba? Leolo? Clover? Uwa, sir. Tanan, Piolo. Manaka na ta sa taas. Very good, Santa. Gituman mo gyud nga kung gisugo kanimo nga isagol kadtong tablitas nga pangpaketug sa ilang gatas. Sir. Sir? Usap na ibuhag plano nila, sir. Ngano ipasagulan man to nimong gatas nila pang pakatog, sir? Tabang ko kadto nila, Santa. Tabang? Aha. Aron mas dali silang mahinanok. They will need it. Sir. Uman mo mahipos kining mga pagkaos lamisa. Diretso na sa sod sa imong lawak. Ug ayaw na pagawas. Nagkasabot. Matuman, sir. Yan nakatungod sa imong kwarto. Soda. Kay musoda sa ko sa akong kwarto. Kay murag di naman to sang kaduka nga akong gibati. Mupiyong na gid ang akong mga mata. Pauna ako sa pagkatug, be. Pero, may mo ka na mo, be. May nanog daw niya ako. Please. Karoon lang. Please. Huh? Please, kay... mapiyang nga yan ang nga mata. Clover! Clover! Natumba siya. Clover! Clover, pagbanta! Oh. Clover! Yung dili na ako kapugan na ako mga mata. Sa pagpiyong. Ay, mulahos na lang ako sa ako ang kama. Bahala na, dili na ako manghimasa pa. Matulog na ako. Nagpahilo na ako. Nining akong kama. Pero, magkatulog ka ako ding mga gihuna-huna na ko karon. Na samot ko dili makatug kung dili ko manghimasa. Kapilit ras ako aglawas Mas mahayo pag miapil na lamang ako og inom ni atong pagkatulog aron dili na ko maghuna-huna pa sa mga panghitabo karong adlaw. Si Manay lagi. Siya na naman kinitabo ka ni Manisites. Nagkadugo ka to siya kaganina. Gigapos pa yun. Ba't silang kaluin ni tanawon? Pero dili ko makahimo sa pagtabang kaya tingalig maapil niya ko ni Sir Orlando. Manay. Pasayloagin ako, Manay. Katabangon yun ako nimo. Pero unsa raman in taon ako.
Wala gyud ko'y mahimo batok ni Sir Orlando manay. Mong pasayloa gyud di taon ko. Uy, nagigda lagi na sila diya sa sahog, sir. Waman makabot silang kama, nga na. Ayaw na pag nag-istorya. Alsahan na ninyo sila. Eh, kaysa unahon mo sa pag-alsa, sir. Unahan niyo sa paghatod si Piolo paingon sa iyang lawak. Eh, sige, sir. Eh, Goryo, dali na. Oh, Diya kastilan ha diya. sige. Dali, dali na. Oh. Marami na siya labaw pa sa hubog lagi, sir. Pamanggiw kalibutan nga, igialsa siya. Ayaw na pag nag-istorya, Goryo. Just do your job. Paghilom na diya lagi. Oo, Ikaw yung kahit. Oh. Bah, Ay, Oh. may silbatos kanan, sir. Huwag makabli ato ron kung... Huwag makabli kay... Niyam ko din eh. Damn it. Si Paulo na karong naabot. Akong dagaron, sir. Dalian niyo sa pagbalhin si Piolo sa iyang lawak. Aron isunod ta si Clover og da sa underground. Pagdali! eh, matruman, sir. Dali na lagi, Goryo, dali ba? Ikaw sige ko na din. Kubal, sige lang mata mo. Dali na. Nawayon na niya ay. Dali na. Sa to. At to na doon si Clover paingon sa underground. Nga naman. Damn it. Damn it. Karong may bisan usan nila ang miabdi sa gate. Aday, Dave. Kaganina pa ko din eh. For last time, kung wa paghihapoy mo abli na ko, pusilon ako ang gate. Wala ako'y nadungog. Wala ako'y nadungog. Kamu ay sugo ni Sir Orlando na ako, nga dili ko mugawa sa ako ang kwarto. Mao nga mutuman ako. Mas sunuring bata man ako karon. Aw tiguwang di ay. Aw tiguwang di ko. Matay pa lang ko. Oy, bala mo niya. Pero, nainumdum na sa rinoong ko ni Manay. Dili na lagi ako. Magahuna-huna niya. Nakahimasa naman ko. Please ko naman akong pamati sa kong lawas. Pwera na lang sa huna-huna. Ay, nanasab. Daoy, kapait. Manay. Manay, itaw. Ayaw akong kalaga, Manay, ha? Dili mo mangabli sa gate? Then be it. Tagtaron ako sa bala nini akong pistula ang gate. Ayaw, sir! Ayaw, sir! Nanako sa Loyos Gate! May ko! So, mas mabati din mo ang buto sa akong pistula kaysa sirbato sa akong sakinan. Pues tagtaron ako sa bala ka na maong gate. Ayaw, sir! Ayaw, sir! Masukos dati ni mo! Mga plin ako! Ayaw na pambuto sila kay may ikaw taon ko, sir! Abli na! Magkasood ka na! Ayaw ko diktari buwang. Sir! Sa sunod nga higayon, kung mahitabo pa ni, dili lang kay patapsingan talang ka sa mga bala. Agtangon talaga ka. Sabi ko, ikon ko niya na. Gahak. Murag, stilang nakaihi ko gamay sa akong kasunis na. Diri yun sa kilid ako gitira ang bala. Bahar man kaisog na ko, nakaihi noong kong dili oras na. Ni mal, hindi palang amo ay, hindi palang amo. Kaya rang bawsa na. Unang higayon nga, nakakanaog ko sa maong underground. Ug ingon sa, hindi ko makatuo sa kong nakita. Si Ma'am Ila, buhi pa. Where is everybody? Santa! Siris! Hain mo! Oh, don't tell me na natog na mo! Santa! Shit. Si Piolo.
Sakon ko si Piolo sa iyang lawak. Kinahanglan masayod ko kung hain karon si Dennis. Kung nganong wa siya mauli sa iyang gipuyan. Piolo! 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 Oh. So, nakatuog ka na usab. You need to get up. Kinahanglan tubagon ko nimo sa akong pangutana. Tinuod ba nga wa mo anhi karong adlaw si Dennis? Hain siya. Nganong wa siya mauli sa ila? Hain si Dennis. Di ka mo mata. Di ka gid mo mata. Then, you better die. Die, you bastard! Paulo! Oh. Damn it. Ipusay ka ng imong pistola. Ayaw ka nang itiyon sa agtang sa may sur. Why? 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 Kinalan pa ba nga ipangutana? You idiot! Oh. Igsoon mo siya. Ipusa ka na. Or I will be the one to keep it. Ug dili ko na kana ibalik pa nimo. Ayaw kong suwayi, Paulo. Nagkaila ka na ko. Huwag nakaila ka sa pinako, Dad. Oh. Ambi ka ng imong pistola. Oh. Paulo, ni ananako ni mo gitiyon ang imong pistola. Nasayod ka bang gisapot kung maayo ka ron, Daddy? Nasayod ka ba? See? Nakita ba nimo? Nanggawas ang ugat karon sa akong agtang. Gisapot kong maayo. And I wanna kill someone. But not just someone, Dad. I wanna kill the one nga babag sa kong kalipay kang Dennis. Huh? No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!